Dahil mo din mga kaganapan ako dahil kauban ako mga igagaw dito sa bukid. Anyway, mayang adlaw di ay sa to ang tanan. Kadi di mga panahon na dahil no, is napaday ko sa bukid dahil nagkasabot mi dahil nga mga ligo mig dagat. Ag tumi maligo dito dahil sa tukuran sa Buanga del Sur. So actually dahil layo yun ni siya dire sa mo ang barangay. Pero lagi dahil mora mangguray dool nga dagat dire sa mo ang bukid. Muna kasagaran sa mga tao dire sa mo ang lugar dahil is dito yun mga ligo sa tukuran. So aurora og tukuran dahil mga nasa 45 minutes. Pero depende na sa nasadagan sa motor dahil no, please lang. Og bibo kay mi mga panahon na dahil kay lagi dahil halos tanang mga igagaw na ko ani dahil is nagkasabot mi ba. Kaya ani mga higayuna dahil is na nag-birthday nga duha ka prinsesa sa mo ang pamilya. Mo nang birthday man lagi sa duha ka prinsesa nga maldita dahil mo nang nag-decide mi dahil nga mo ani panglumsan sa dagat. Mo na pag maulibit ako sa bukid dahil no, grabe kalingaw ang pilingguapa dito. Kaya lagi dahil pag kami magkasabot sa mga igagaw dahil mas kinasa mi mga but. O gani sa mga orasa dahil no, kay grabe pod kainit. Mo nang laag raman lagi ang wala na ko mga panahon na mo nang go for the go eh. Ay sus dahil bahalag unsa pa nakainit ang kalibutan. Basta tiil na gali mo katol dahil umulan umaraw dahil ay laag. Kay talagsara sa kay kumakalaglaag dahil kauban ang ako mga igagaw. Og fast forward ta dahil no, naabot na dahil mi ani dire sa tukuran. Mo nang ako igagaw dahil naghaling nagsugod kay lagi daw dahil magsugba daw siya. Unya Dios mio dahil sa sige niya istorya dahil kay gusto siya dahil mag-vlog daw siya. Og sa dihang wa ko kabantay dahil nga naghukas dahil siya. Di ra ba yun na siya pwede ni Daddy M dahil. Mo nang uban ana dahil wa na ko upload. Kay lisod na magkalisod-lisod dahil. Kay magka-violation ko ni ko'y oras dahil. Mo nang bawal yun na siya dahil pag wa kay sanina dahil. Kay kapila na jud ko nag-violation ana dahil please lang. Og mo din nga iyan ako dahil nga nag-birthday dahil. Smiling pa ka siya dahil kay wa pa siya kabantay dahil nga nag-video dahil ko. Pag nakabantay na siya dahil nga nag-video ko dahil gidadali naghubo niya ang iyang pajama. Kay lagi daw dahil batid ako no ka siya tanahon ato. O di ba dahil ni sanay nga mo ang pagkapiling gwapa diri no. O ang uban po na ako mga igagaw dahil na basic kinauna ng sikad-sikad. Muna dahil kipang bidyuhan ako na sila dahil samtang nangaon na sila diha. O shoutout sa dahil ko no sa ako ang uyuan nga buutan kaayo. Shoutout ni mo diha pa. O gani sa mga panahon na dahil no is na nanuroy og keeping. Ay sus dahil paborito kay nina ko dahil. Muna ni palit ko ani og pulo ka buok dahil kay lagi dahil magtagbaw ko kaon ang ilang keeping diri sa tukuran. Kay lagi dahil lami kay glatik dahil og lami kay pagkabuhat dahil ba kay lagi nipis kay dahil mo nang crispy kaayo. Og happy birthday dahil sa mo ang birthday girl. Mo nang happy birthday dahil ni mo mang. Og tagaan pa ta ka sa Ginoo og daghan pang birthday mo abot sa imong kinabuhi. Og happy birthday sa dahil sa pinakamaldita na mo nga si Baby Kelly. Og sa kamaldita ni Kelly day gisipa ni ang cake ani. Mo na iti mailhan day nga birthday jud niya no, please lang. Og amo ni pangayon sa Ginoo day no nga tagaan pa sila daghang birthday nga maabot silang kinabuhi. Mo nang happy birthday day ni mo mang o Baby Kelly. Pag andam na mong duha diha kay lumsan na mo sa dagat ani hoy. Og ubay-ubay sa day mga pagkaon na mo ani day. Mo nang guba na sa diet sa piningguapa ani day please lang. Og naniud to na day may ani day no kay sempre manamig kanto happy birthday. So deserve jud mi nila day nga ilaming pagkaon no. Kay di ba apod lalim day magkatakanta happy birthday day no. Og anyway day ni kaon day ko gamay ani day no kay gigotom. Gigotom ko tinabi ani day og gigotom po ko sige video sa ila. Pero wala day ko naligo ani day no kay grabe ka init day nya mahal ra ba kay ang skincare please lang. Mo nang trabaho na ko ning adlaw day tigtabi ra og tig video sa ilaha. Kay di jud ko pwede maligo ani day kay grabe ka init day madaot ang akong piningguapa ani. Ay just mio day dili barato ang skincare karo. Og anyway day humanan day migligo ani day no og pauli na sa day mi ani. Anyway before day ko mag-end day no, i-shout out ay nako tanan akong viewers o followers nga mga pilingguapa diha sa tukuran sa Buanga del Sur. Mo nang big shout out sa tanang mga taga tukuran sa Buanga del Sur. Anyway, dire na day ko mag-end day no og mo ra day to ako i-share sa inyo. I'm Emarly and thank you for watching. Marambay mo ay.